Kada ko sa imong bibingka, Inday di ka ba maalkanse? Ang buak hilabihang bukara, nagtisngi niya nagnisi. Gibutangan pagyud ug pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tag-20 daghan gyud ang moapas, kay talagsaw ng iyang kalami. Ha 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 ha, Inday, ayaw ako ug pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kiring ako Ana amay imong bibingka, ani asay akong budbud. Ang lami kuno halatan diya, tan-awon tao kinsay hawon. Sa lami dili kagyud magmahay, ning budbud bisag walay kamay. Dili lata husto gyud ang kagahi, bisag iligwat dili gyud mabali. Ha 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 ha, Inday, ayaw ako ug pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kiring ako Tilawan ko ang imong bibingka, kon husto ba kini sa timpla. Dunay uban bag-o laghitsura, kon simhuton panos na. Apan kiring budbud kong tinda, perming bago ug init pa. Dili uga ang putos tan-awa, daghan na ibog kay puwerteng sinawa. Magtupad kitag paninda, ako budbud imong bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sab kita mag-away. Ayaw lang Inday kahadlok, kon atong tinda dili mahurot. Ato unya kini nga kurambuson kitang duha.